Mga igsuon sa makausap pa maayong buntag kanatong tanan. Ang atong ebanghelyo naghisgot kini bahin sa usa ka tawo nga bungol ug amang. Ang Ginoo mao gayud ang atong magbalantay. Sa atong ebanghelyo atong makita ang pagawhanan sa atong Ginoo. Pinaagi sa pagtambal sa taong bungol ug amang. Pag-ayo. Gipakita niini nga pinaagi sa atong pagtuo ug pag-ampo sa Ginoo ang atong balatian mamaayo. Pagtuo ug pagsalig. Basahon nato sa Eksodo. Eksodo kapitulo 15 versikulo 26. Moadto ta sa Eksodo. Eksodo kapitulo 15 versikulo 26 miingon siya, kung maminaw gyud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong ug matuod nga akong mga sugo ug mutuman sa tanan kung ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit. Mga igsoon, sa una pang panahon, gitudluan na ta nga kinahanglang mubuhat kita ug musunod sa gipahimangno kanato sa Ginoo. Sa una pang panahon iyan na nang gibuhat, gidasig kita nga kinahanglan mutuman ug mubuhat kay mao gyud kining tuyo sa Dios ang pagbuhat niya sa kalibutan. Muni ang iyang desire nga kinahanglan buhaton ko ang kalibutan ug ipahimutan ko ang tanan diha. Pinaagi sa iyang mga pulong nahimo kini tungod sa iyang pagkagamhanan. Ug mao sa kining tuyo nga iyang gibuhat ang tao aron lamang mutuman musunod sa iyang mga pahimangno. Ningon diri normal nga sa usa ka tawo ang masakit. Apon adunay panahon nga dili kita makahibalo sa atong himuon. Ang pagpangayog tabang sa Ginoo ang usa sa atong mga solusyon. Inubanan ang pagtuo. Atong mabasa diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24. Sa mga labod ni Kristo kita mamaayo. Mga igsoon, nagantos, nagpasakit tungod lang ug alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Giantos niya ang mga kastigo nga mao kato ang mga labod nga iyang nabati tungod ug alang kanato, tungod sa iyang paghigugma kanato. Mao kining aniya kita karon. Nangalagad kaniya tungod kay nasabtan nato nga kung wala si Kristo, wala gyud kitay mahimo. Ang sala sama usab kini sa sakit sa atong lawas. Apan pinaagi ni Kristo sa cross, kita naluwas inubanan sa atong pagtuo. Basahon nato ang Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Miabot ang sala sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug kini madalag kamatayon. Mga igsoon, sa ato day kunong pagkinabuhi niini nga kalibutan, kung mupadayon lang kita pagbuhat sa matarong ug musunod sa kabubuton sa Dios, hayan nga maluag o mutaas-taas ang atong kinabuhi. Kung mutuman lang kita sa mga balaod pangapahimangno sa Dios kanato. Tungod kay maoro man gid ni ang tuyo sa Dios. Nga ang tao gibuhaton nato ang tao sama sa atong dagway aron mutuman sa iyang mga pahimangno. Kita mga igsoon, gidasig kita. Bisan pa man gani sa mga usahay, dunay mga kalapasan nga atong mahimo.
apan tungod sa grasya sa Dios. Atong mabatunan ang hayag sa atong kinabuhi. Usahay doon lagi apoy mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Ngano man nga sulayan ang tao. Tungod kay diha sa mga pagsulay, diha makita kung unsa gayud kita kamatinud-anon diha sa Ginoo. Dunay mga iningon pa siya sa iyang pulong nga katong kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa makahimo kamo niini nga bukid maluka ka og mubalhin ngadto sa dagat mahimo kini tungod sa atong pagtuo. Mo kining dako kayong mga pagdasig kanato mga igsuon. Sa Juan 3:16 kumun kay nato ni nga mga bersikulo pero subo lang kay palandungon nga kung eleksyon nata usahay dili pag nato human pagbasa. Akong basahon yun kay para nga dili ta kuan kay ang tinuod nini dinhi sa Roma sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Klaro gyud kayo mga igsoon nga nag-ingon siya. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. Tiknot, dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga igsoon mo kining challenge kanato. Kining Juan 3:16 naga-saysay gid siya nga ang Dios mismo nagsulti niini nga makabaton kita og kinabuhing dayon. Mo nang giingon ako kanina nga mutaas-taas ang atong kinabuhi tungod kay nituman kita, nisunod kita, nibuhat kita sa mga kabubuton nga gihatag kanato sa Dios. Dinhi sa Juan, mao gyapon Juan gyapon 3 bersikulo 21 nag-ingon dinhi nga apan ang mubuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Muduol kita sa kahayag, dili kita mutago ngadto sa kangitngit. Kay ang kangitngit iya kana sa kagabhion. Ang kangitngit iya kana sa kaaway sa Dios. Kay ang Dios anaa siya nagpuyo sa kahayag. Agud salamat sa Dios nga kita karon anaa kita nagpuyo, anaa kita naglingkod, anaa kita nahiuban sa Pinoy-anan sa kahayag. Kay maura gid kini ang kalipay sa Dios nga ang tao ningon pa man gani siya sa Juan 14:6 nga ako ang dalan kamatuuran ug ang kinabuhi walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Mga igsoon kita musadmitar kita sa kalibutan sa atong pagkadiakono hinumduman ginato musadmitar kita sa atong obispo pero sa Dios kinahanglan kitang tanan obispo pare diakono tanan kita niini nga kalibutan adto gyud kita mo submitar ngadto sa Dios kay mao gyud kana mga igsuon ang pinaka kalipay sa Dios nga makita niya ang tao nga nagtuman ug nagsunod sa kabubuton sa Dios. Agud malipayon kita mga igsuon sama nga ang atong pag-atiman sa atong lawas para dili kita magsakit atimanon usab nato ang atong espiritu aron malikay sa pagpakasala. Kinahanglan ang atong espiritu ang iyang kalon-on mao kini ang pulong sa Dios. Dinhi siya. Ang atong lawas kinahanglan mukaon kita sa pamahaw, paniudto, panihapon aron mabaskog ang atong lawas. Pero ang espiritu sa Dios dinhi mo kini ang iyang pagkaon. Nga kung dunay panahon nga anaa ka sa mga kalaay, kung dunay mga panahon nga igahin nato aron lamang pagbasa sa iyang pulong.
kay kini ra gyud. Dinhira kita masayod unsay maayo unsay dautan. Dinhira kita makasayod unsay katagbawan nga gipakita sa Dios kanato. Agud salamat sa Dios nga sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan andam kita sa pagbuhat sa matarong. Adalaygon ang Dios pinaagi nining iyang pulong palihog manindog.